Alright. Hey, pwede ka fingerprint. Adong may Day-as Cordova. Adto may mag-apod sa Cannondale Highway crossing Day-as Cordova. Late na kay Kostanan. Kalarga na ta ko ganina, nabilin pa yun akong pitaka, so akong gibalik kasi aritagi sa Panagdait Ace Cortez na yan. Mingaw kayong daan guys to. Pwede mingawa. Medyo init-init na ba kayo ron? So mapagod yun ah. Pagod lang sa taan eh. Alright, sunshine. Basa na may ko? Oo, ang tubig ba? Manggod. Bidug ka mo, na may reply mo, natuto ka pabalik, reply mo na. Tayo nagpa-alarm, manggo, kaya to, kamata sa alarm, gabi ay. Kista ko na sa ilaron. Birthday pa dyan niya pagkuhan, Friday. Oo, birthday right? Ato na sa lantaw ni mga on. Kaya nang may be. Paano sa natin? Ito gamitin ng bike ni Archie at may gamitan. Oh, asa kong bike? Alright guys, larga na may gikan sa Day-as Cordova Highway Mandaue, Jollibee. Na may karon sa daan padong first bridge. Dili ko sure kung bawal pa bagyapon ang ganang amot gigibawal mangutong magbike dia sa bridge palakawon lang, pero so far wala naman ko kabantay o ganang kisaw, so we'll see. Tawad ako wala ka libot og open, so sana orasa ron 8:17. We'll see if dili ganin sila mga naog ning nasa kong atubangan. Di na lang po ko naog. Alright, wala pa sila nga naog guys. Lahos ta. Gear na ko kay dos mid-ring og second gear toto. Yeah. Two four na 2.4 ang gear. Oh, okay ra ko. Sea breeze. Straight na ta? Di na ta malibot? Ha? Straight na mod. Next straight at nagabos to mo paana lasad. Alright. Muagi di magbasak. Basak and then Macandok Marigondon, yeah. Right turn dayon pa Cordova.
Wala rin hapitod sa basak. Okay, okay. Dili klaro, dili klaro. Merkado basak. Mana tatog na speaker nga gamay no, ya patukaro ka ng summer music no. Wala na ba tindahan sa unahan? Dito malitog tubig. Daan na tan katong crossing Marigon doon to, crossing Marigon doon. Yeah, turning right padong na Cordova. Nabot kami RoRo Port. All right. The sunshine, the fresh air, vacaciones. Wala pa ning center aisle. Kuha nagkausaban eh. Sunny day. Rock and roll, Mike. Rock and roll. All right. Oh, dari sila nilikan. Di mo barog. Di mapabarog. Ha? Initaw. Kaya alas 9, 9:08 sa buntag. Sipa ka pero hangin, hangin bro. Na height ang init. Di ba, Che? Hangin-hangin. Picture sa kuan. Sa padong pamigday asron later. Yay. All right. Grabe. Balik na mi adto ni Day-as. Day-as todo ko lakad to dito. Ila makita nga magsigang 10,000 roses. Pero basin din na nauligya dito bakasi. Oh, diba? Bakasi. All right. Hoy, pwede ka fingerprint. Yan ang sitwasyon. Ooh, 10,000 roses. 10,000 roses, yeah, baby. Yeah, wala musiga. Kunya pang alas 5 sa gabi eh. What? Alas 5 sa gabi, sa hapon. Ready, 1, 2. Naibili niya mag-work din ha. Yatas kamay. Hala ko yung boy. Ikaw, picture na pati ka. Remote, ready, 1, 2. Ikaw, di ka pa picture? Sabi na kay Dili, sagid. Kuhanin mong quality. HDR. Ikaw din mong siya rin. Nice.